Mga residente sa usa ka purok sa Barangay Talumo proper sa Davao City ang namoblema sa walay hubas-hubas nga tubig sa ilang lugar. Bisan pa man sa kainit sa panahon, kinitungod sa baradong kanal. Ani ang balitang barangay ni Argel Relator. Init ang panahon, apan wala matudpay hubas-hubas kining napondong tubig sa mismong basketball court sa Purok 62, Taal 1, Barangay Talumo proper, Davao City. Ang hinungdan, nagbara matud pa ang lapok sa kanal nga dala sa miaging pagbaha, dungagan pa sa mga basura. Katong pagbaha man gud napuno na og yuta, dili nakadaloy ang tubig diri kay diri man ang iyang kuan. Agasanan. Tinuon sumala sa barangay, nasugda na ang pagpanglimpyo sa kanal. Apan sa kadaghan sa mga purok nga sama-sab ang problema, dili maakopar nga mahumandayon. Busa, mismo ang purok leader mihangyo sa mga residente na kinahanglang magtinabangay na. Bara naman ang kanal, puno sa yuta atong pagbaha. Yan mo na problema, maroon niya kay di madaog naman ang kamera pon. Dagko law man ang kanal, puno na sa yuta, di mahuman naman sa kabuan. Giangkon sa barangay nga palisuray gayod ang pagmintinar sa kanal, sanglit sagad bahaunon ang ilang lugar. Ang buhaton namo ana sa monitoring namo mangita mi og linya good sir kung asa gid mapaagi nato diha ang tubig sa ulan nga moderatso siya sa dagat. The problem is naay mga culvert sir na dili nato siya maukab kay mananghid pata sa aso kay mag-replace taog mga culvert. Busa, idangop na matud pa nila sa Davao City LGU ang maong problema aron matabangan sila para sa long-term nga solusyon. Imit gid na mo ang city engineers kung say solution gud ana. Kay sa amua karon ma-anticipate na mo ilang mga concern, matagaan na mo dayon og response. Kana lang kay magbalik-balik gud ta kay kailangan gid nato og general na unsa gyud solution nato. Ginakuha pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kabahin sa City Engineers Office labot sa hangyo sa mga taga-barangay Talumo proper. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa 1 Mindanao.